ang pag-aiskutan karon, mag-aiskut kita ng ginatawag facing your fear of failure. Pag-atubang sa imong kahadlok diha sa kapakyasan. Saya, tingali. Ulit siya. So, tingali, daghan ka na ito, nagawa na murag wala, magkikahadlukan sa akong pagalingon. Tingali na sa inyo, successful man ko. Wala pa ko na-fail sa kinabuhi. Kapan, tingali sa nadaghan diha sa dapit sa ato ang kinabuhi, na ato ang ikahadlukan sa kinabuhi. Even wala pa ka na-fail sa ibang kinabuhi, matingali, naka-feel ka sa mong pagalingon, na murag may katalaw ka niya, o may kalisan ka, na binagyon, mag-aiskut kita sa kining kamatayon, which is natungol na fear sa tao. Now, ingon pa rin ang tao daw mahadlok na ma-fail as a parent. Ang mga ginikanan rin posible nga mahadlok ka, na basin ma-fail ka sa iyong pagkaginikanan. Dili ka makabarok, ingon na ginikanan. Patingali some of us, mahadlok na ma-fail sa mga careers kinabuhi. Tingali na kay gihandog o na kay gitinguha nga mabot sa imong kinabuhi kung nahadlok ka. O tingali, naa sa tuwad rin nga nahadlok na ma-fail, ingon nga sa Kristohano. Mahadlok ka nga, nabasin ko ang imong kinabuhi, masaway. Punta, nadyo ka na kapagbati, kaya nung sa katao, mamurag, walang mahadlok na mapakyas, ingon mo sa Kristohano, basin ko niya, o dili na hinoon siya magpakita sa iyang kinabuhi, ingon nga usa ka Kristohano. Daw atong tanawan kining upat ka mga pamaagi aron ma-overcome nato, ma-overcome nimo, madaog nimo ang kahadlok diha sa kapakyasan. Una, remember that everyone fails. So dili ka dapat mahadlok sa mapakyas tungod kay ang matag usa ka nato mapakyas kayo. Daghan na mga pamaagi ng tao mapakyas sa kinabuhi. Pero hinumduman nato, nakitang tanan mapakyas yun. Wala something kitang tanan mapakyas. Ito na yung sa study, may tungod sa kining failure. Inong padre ang rate sa tao na ma-fail is 100%. Nobody is perfect. Wala kayo bisan usa na dili ma-fail sa kinabuhi. Whether sa imong career, whether sa imong relationship, whether sa imong marriage nimo, whether sa imong mga handom, mga desire sa kinabuhi, whether ma-fail ka sa imong friends nimo. Daghan ang mga area na pwede ka ma-fail kung ingon pa 100%. Ma-fail ang tao. Nobody is perfect. Ako kanawon, even si Moses, na-fail siya. In Exodus chapter 2, verse 11 to 15, atong gibasa kanina, si Moses na-fail siya. Tungod kay, ito ba niyang ihimo? Nakapatay siya. Nakapatay siya kung usa ka Ehiptohanon. Nakahimo siya sa laot. Na din mo hinungdan na na-fail siya. Ingon nga usa ka gitawag nato usa ka tawo na adunay dako na position dira sa nasod sa Ehipto. Ingon pa, we all stumble in many ways. In James chapter 3 verse 2, itang tanan pwede kayo may stumble sa bisan unsa na pamagi. In many ways, kita may stumble kayo. May stumble sa pagpadayon sa kinabuhi. Kaya ka ma-discourage. May stumble sa pag-alaga sa Ginoo. Gamay lang na makita nga apan, diya sa kauban, ma-discourage na. Gamay lang nga maduhog na dili, maayos sa kaubanan, ma-fail na, may stumble na. Gamay lang na negative na istorya, may stumble na. Ingon si James, we all stumble in many ways. Kapag ingon po ang Proverbs 24:16, nabisan daw ang tao
Na-stumble siya, matumpa siya, ma-fail siya 7 times, but he rises again. Ubangon siya. Ang nakanindot lang, kung Kristohanon ka, na ma-fail, matumpa ka man, o daghang di kayon, ubangon ko, usap ko daghang di kayon. Unlike sa mga dili Kristohanon, ma-fail sila, kung di nila makaya, ang ilang kapakyasan, resulta sa ilang discouragement, resulta sa ilang depression, and then, resulta sa pagkutlog sa ilang kinabuhi. Instead na hubangon o upadayon sa kinabuhi, ihunong, miundan, may give up sa kinabuhi. Nakita ng mga Kristohanon, simple lang ini nga reminder, ang anong tihon na tingon, ang tao mga taro, matumpaman siya, ito kahigayon, hubangon din siya. So kung matumpa ka man, mapil ka man sa ibang kinabuhi, bangon, padayon. Padayon, bangon. Ingon pa, ikaduha, realize that failure is not final. So now, dilipot pasabot na ma-fail ka karon, dilipot pasabot na pakyas ka karon, tapos na ang tanan. End of the world na sa ibang kinabuhi. Una ka may gusto buhaton sa kinabuhi. Dapat kay handom sa kinabuhi, pero na-fail ka, napakyas ka. Dilibot pasabot na na-fail ka, end of the world. Tapos na ang iyong kinabuhi. Hindi na naman ako. Realize. Hinuklugi sa iyong pagalingon nga ang kapakyasan, dili mo'y katapusan sa tanan. Dili mo'y ending sa kalibutan. Ingon pa si Moses, Moses may not have been chosen to be Israel's deliverer if he had never failed. Kaya kung si Moses, wala siya nakapatay dito sa nasod sa Egypto. Sa inyong kahapanaw, mahimong na siyang tawgon sa Ginoo, aron mahimong mupagawas sa iyang chosen people na nahimong ulikon sa nasod sa Egypto. Tungod sa kapakyasan ni Moses, gitawag siya sa Ginoo, gigamit siya sa Ginoo na mahimong deliverer, ang nahimong muluwas, mupagawas sa iyang chosen people, pagawas sa nasod sa Egypto, o dalahon ngadto sa yuta na iyang gisaan na ihatag kanila na mao ang Kanaan. Ingon pa, Moses once was a prince. Napatanawa, become shepherd. Ano ba? Sa dihan nakapatay siya, sa wala pa siya nakapatay, kung sa ka-prinsipi, diyan sa nasod sa Egypto. Imagine mo na, inana siya respetado na tao. Usa siya ka-prinsipi, usa siya ka-tao na pinahod dira sa nasod sa Egypto, kay anak lagi siya, adopted son lagi siya ni Haring Paraon. Pero tanawa, gikan siya pagka-prinsipi, nahimo siyang magbalantay o karnero. O sa mga usa, nahimo siyang ilado. Ilado siya diya sa nasod sa Egypto. Apan tanawa, nahimo siyang tao nga nahikalimutan. Manay nakaila kaniya. Nalimot ng tao sa iya. His life was full of promise. Puno sa mga saad ng iyang kinabuhi apan tanawa. Ang iyang kinabuhi naka-destiny na magtapos sa kapakyasan. Hindi nyo, si Moses full of failure. Dagan siya mga failure sa iyang kinabuhi. Pag-start pa lang niya, na-fail na siya kinabuhi. Sa end sa kinabuhi, na-fail po siya. Ano na-fail siya? Si Moses? Namatay siya na medyo na-fail siya. Ano ba? Wala man siya kasulod sa yutang na gisaan sa Ginoo ay ihatag kanila. Wala siya makatabok sa Jordan River. Wala siya makagiya sa katawan sa Ginoo na mutabok sa Jordan River o upuyok dito sa yutang na gisaan sa Ginoo ay ihatag kanila na mao Kanaan. Kasi naman giimo sa Ginoo sa iya. Bidala siya sa Ginoo dito sa taas ng bukid. O ipakita sa iya ang Jordan River. Ipakita sa iya ang yuta na mao Kanaan na ihatag sa Ginoo sa iyang katawan.
ubigo siya, buong kanang yuka, ang akong ihatag sa akong katawan. Apan ikaw, Moses, dili ka na makasulod ka. Dili ka na makaabot ka ng yuka. Kaya dili ka mamatay. Ito ka na. Sa pagsugod sa life ni Moses, nag-pain na siya. Nag-end po na niya, pinabuhay niya, nag-pain siya. Kaya ang misyon sa Ginoo, ang bando sa Ginoo sa iya, nagalahon niya, hindi lang sa tingin sa Ginoo sa iya, ikaw ang pagawas, haning ako ang katawan, di ka sa pagkaulipon, kung dalahon na po sila, uban sa imuwang pagbando kanila, binhi sa yuta na akong ihatag ka ninyo, na bawang kanaan. Bagay na ang plano sa Ginoo. Pero kung kay siguro si Moses, normal maging siguro ng tao na uwingin sa ulo kay lagi tinali. Mga tao, every time na tutupan sila, every time na uhaw sila, every time na doon ay mga pagsulay sa ilang journey diyan sa kaminawan, ang mga tao magbagulgod. Ino dahil sila kay Moses, Moses, ginala, pamili mo diri, ako mamatay, diri sa kaminawan, kain ba dito sa Egypto? Doon na may makaon dito, doon na may karne dito, pero diri. So, tingali ang panahon nagay ito panahon nga, giuhaw ang mga tao, di mo sila, Moses, hindi ang uhawa. Kita lang pamili mo diri, ako tumatay sa uhaw. Hindi ko nagino sila nga. Kadang ikuan mo nga tungkol na ato para kailong ubig. Sukok na si Moses. Ipunan pa niya atong sungkot niya. Ipunan niya dito sa bato. Ipunan niya sa bato. Nagusok ang tubig. Boto ang ginunduan sa Ginoo. Tingnan niya, dili ka na makasulod. Promise na aking ihatag. Tungkol sa inong sala. Nag-disobey ka sa uwa. Siguro ang kadala siya sa kainin siyang ulo. Ibig na makuha niya ang tubig sa yanong at mga agi. Uban sa kabugoto sa Ginoo, pero kung siguro kaya nag-aburido ang iyang ulo, kaya sige babuto ang mga tao, ipunan niya ang ulo dito sa bato. Kung halos tanan, at ang dili kay halos, tanan, na nag-ilan kung 20 anyos sa pataas, namigawas sa naso sa Egypto, bagay tutuyok sa promised land. Kaya si Aaron, Moses, tanan sila, na nag-ilan kung 20 anyos, namigawas sa naso sa Egypto, pataas, na namatay, because of their disobedience. So mga na-fail sila. Kulong pa, ang tao, kaniat ko, tao puno sa mga saat karon, kaya niyang kinabuhi sa kapakyasan. But ang life ni Moses, wala kahimong katapusan. Kaya kapakyasan, dili ko ay nahimong katapusan. Tingnan pa, many lives failure are people who did not realize how shoes tingnan pa rin they were to success when they give up. Tingnan pa ni Thomas Edison, kadaghanan daw sa mga kapakyasan sa kinabuhi is kini daw mga tao wala makarealize na hapit na oras nila maangkol ang ilahang damgo, ilahang ipilig. Hapit na oras sila mag-success pero nibulong sila. They give up sila. Walang na-fail. Ikatulo, recognize the benefits of failure. Ilha, i-recognize kung unsa ang mga benepisyo na makuha nimo diha sa imuhang mga failure. Wala akong ingon ganina nga ang kapakyasan dili mo end of the world alang ganina. Dili mo kanay katapusan sa imong kalibutan kundi adunay tindot na benepisyo na makuha nimo. Naingon pa, Moses may not have been choose to be Israel's deliverer if he had never failed. Ako nang ikaingon ganina. Kung si Moses perfecto, kung si Moses higit sa mapakyas, siguro wala siya pipili sa Ginoo para mahimong deliverer diha sa iyang nakatawhan kagawas panason sa iyo. Grabe o mga failure si Moses.
Ikaw pa, we know that all things, in Romans 8:28, we know all things, God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. So, bisa pa maingon ka, na na-fail ka, bisa pa maingon ka, na maot ang dagan sa imong kinabuhi, pero ang Ginoo, naghimo siya para sa imong kaayuman, hindi para sa imong kadalunan. Kung na-fail ka sa imong career, na-fail ka sa imong relationship, sabi na itong mga magkuyag, na-fail mo sa imong relationship, ang Ginoo, maayo ang iyong Ginoo. Dili ka tayo. Siguro magilak ka, siguro makaingon ka na ang Ginoo dili maayo. Kaya mo yung pagutap ng Biblia, maayo. Kung nagbulag mo, buyak mo, siguro, i-rescue lang ka sa Ginoo. May basin di ay, nag-video, limulong ka, sinikuan, pansimbar. I-rescue lang ka sa Ginoo para dili ka mahimong pansimbar. Mana ko, bulag mo, buyak mo, ayaw hilak mo eh. Ang utang nga Ginoo, Lord, excited ko sa imuhan plano sa aking ginagawa. Iluwas ka sa Ginoo, kay basin di ay, kanang palahupog na siya. Tagaan ka sa Ginoo, tao nga, tubig raya ng maluwang inumol. Iluwas ka sa Ginoo, galing. Kaya ka natawhan na, palang iro. Vice versa. Iluwas ka sa Ginoo, gitan sa mga babae, kaya galing. Kanang mga babae, hindi masaligan. O, irresponsible. Muna, ayaw pag-old. Ayaw o pangluod, ayaw ingon na end of the world na. Sama sa mga tao, kalibutanan nga, pag na-depress sa ilang kinabuhi nila, mahunang-hunang nagpakamatay. Mana nga, kining depression, dili exempted ang mga Kristuhanon, nagag mga Kristuhanon, kasi natin depression. Pero nakalindot lang, dili ka mahunang-hunang na end of the world na. Na kayo yung kapusa yung kinabuhi. Ikaw pa, dali ka, failure, educate us. So sa daw, ang kapakyasan, magtudlo ka na to. Mag-educate ka na to. Si Thomas Edison, bingon siya, paghimo doon niya o alam ka, pagtuon niya, kung saan pagpasiga sa bulb sa suga, ingon niya, 10,000 times siya na-fail. Na-fail siya 10,000 times sa pagplano kung saan yung pagpasiga sa bulb. Pero ingon siya, wala niya kinigitawag ang failure. Even 10,000 times siya na-fail, pero wala niya kinigitawag na failure. He called it education. Wala? Napakyas siya 10,000 times, but he never called it failure, but he called it education. Gitawag niya kini na lesson to learn. Education. Ha? Ingo pa na, I know 10,000 things that don't work, but there are some lessons that we can learn only through failure. So may lesson ka na makuha. Kung kini na lesson, makuha lang nimo kung mapakyas ka. Eh Maria, makarealize mo ka. Wala ko fail kasi mong kinabuhi, hilang na yun. Ayaw mo ka depress. Ayaw mo ka discourage kinabuhi. Ayaw mo ka discourage kinabuhi. I remember sa testimony ni Carla, so nag-apply siya. But I think ito niya. First batch nila, ako I think na tawag. First batch nila, wala siya manawat. Wala siya makapin sa first batch. Siguro siya. Hilak siguro siya. Paliwala sa iyong pag-praise Ginoo, pag-angko sa Ginoo na maka-apil siya sa first batch na makabaton o IP para makatudlo na siya sa DepEd. Tulo na fail siya. Basta makasunod siya. Pero wala sa makasunod, nahilak siya. Nagpuhol siya. Na-depress siya sa lakto ng pagkastorya. Okay.
Siguro, nauna sa wala sa tungga. Pero dito lang niya nasabtan, kasunod tuwing, na dito dahil ang plano sa Ginoo. Ano ba? Ang tanan na pagkasunod tuwing, nag-apply siya, nagkuha sa item niya, nagkuha sa tatangan sa item. Kaya dito niya na-realize na ang tanan na nakakuha kong item at itong first batch nila, ipadala dito sa bukid, sa 3rd district. Pagka second batch, siya na nakakuha sa second batch, asa siya nabutan? Ha? Ang Grand Prix. Na, orag diri lang, ilahang balay. Diri lang kung diha sa ibang pingali at robusta manti. Inana lang ang gusto. Pwede ko niya realize, kung kanya plano mo. So wala kung ma-fail ka, kaya na yung mag-depress. Ayaw na yung mag-discourage. Dapat excited ka kung unsa ang plano sa Ginoo. Dapat excited ka kung unsa ang pagkabuhaton, sunod na buhaton sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Wala sa inyo. Kulang ko, ikalipay. May plano ang Ginoo. Pero pag binyo mo, kulang mo, yan po sa Ginoo, yan ang kulang. Kaya gituyo ang mga ginahin niyo. Another one, failure makes us less judgmental. Dalaw? Pag grabe na di mo ka successful na tao, judgmental na kaya ka. Tama? Wala. Nausahay. Tumutan sa Ginoo na mapakyas ka para hindi na kayo ka judgmental na tao. Ha? Kung panatungon ka sa daghang pamaagi sa kinabuhi, sa salaping, sa mga butang, kasi mayroon ka sa mga naghikahos ko sa kalisod, yung huwag manggulo na rin ka mo. Diba? Ako, nahimo mo successful, kaya ako pugihan, kaya ako, maayo. Alin ka mo? Ngayon, Padre, failure, sometimes galaw sa Ginoo to make us less judgmental. Teka, wala ka nakalampos sa eskwela, kaya kulang mo ka. Kulang po mo sa eskwela. Tanawa ko. Mga example ko, tanawa ko ang biyan, tanawa ko ng kamot. Nahin mo kong professional, nahin mo kong nagbalang puso sa akong career. Sometimes, idawan ka sa Ginoo para realize ka. Para maka-learn ka na dili ay maayo ang sobra ka bugiro, sobra ka judgmental, sobra ka mapahitas o kay maging resulta sa iyong pagka-judgmental. Another one, replace your fear with faith in God. So now, replace your fear with faith in God. Normal lang, may kahadlok ka. But ang challenge niya, hulipin o pulihin kini o pagtuo niya sa Ginoo. Kalawa si Moses. Moses offered many excuses sa iyang kinabuhi. Ano ba na? Daghan kayo sa mga excuses sa iyang kinabuhi. But God had an answer for them all. Isang unsa pa kadaghan ang imuhang excuse niya sa Ginoo. Bisag unsa pa kadaghan ang imuhang mga rason diya sa Ginoo. Ang tanan na itubang ang Ginoo na. Nagkampon mingon ka diri di ko mo lead kay yabag ko. O di ka mo lead yabag ka. Di ko mo lead kay di ko mo tudlo kay bubo ka. Ay ko na mo lead mo tudlo. Daghang kay mga kanang excuses. Wala po si Moses. Kanawa si Moses. Masaya excuses. Ingon ni Moses sa verse 11, ingon pa niya, who am I? Ingon niya, kinsa man ko. Itawag sa Ginoo. Tawa. Ingon niya, ano na ito, chapter 3:11. Ito pa, ni Moses na apan si Moses, ningon sa Diyos, kinsa ba ako? Namuat ko sa Paraon o magkuha sa anak ni Israel, gikan sa ito. Kinsa ba ko?
Tawag ka sa Ginoo, bingon ka, kinsa man ko Ginoo? I am nobody. Wala ko ko'y, wala ko ko'y pulos, ako kaya ba ako? Wala may tao, wala yung pulos. Kinumdumi, ananta, muslanon, kaya gihimo ka sa Ginoo, ang pinaka-special. Tanan, nagihimo sa Ginoo sa kalibutan, ikaw ang pinaka-special. Nag-effort ang Ginoo sa iyo, sa tulog, yamingong ka, wala kay pulos. I am nobody. Ingon pa ni Moses, pero sa ingon niya, dayunan nato. Sa ingon sa Ginoo. Ingon pa ang Ginoo. Siya ingon, ako magkuban kanimo, ug kini mo ang ilhanan alang kanimo, kay ikaw akong gisuko. Sa dihang makuha na nimo ang katawan gikan sa Egipto, makalagad kamo sa Dios ini sila. Kunaay ko ba ang Ginoo? Pag ingon ang Ginoo, kinsa man ko para imo kung patuon dito sa Egipto, Ginoo. Aron pagawas ng mga tao dito ha. I am nobody. Ingon ang Ginoo nga ako magkuha nimo. Wala kung ingon ka nga, kinsa man ko Ginoo? Inumdumi, ingon ang Ginoo sa ako magkuha nimo. Another one. Ingon ko na, in verse 12, ganina, kung gibasa ganina, ingon ang Ginoo, I will be with you. Another excuses ni Moses. Ingon pa na, I am not smart enough. Di na mo bright, Ginoo. Kasi naaman ninyo sa ribang, ingon na, dili ako makahimos, pagtuplong kay bubong ako. Kung magsigag ingon, bubong ka, sa pagbaling mo, bubong, ilulo ka. Kaya makabubong kita siya. Kaya kung sa masilsa sa imong utok nimo, gida ang matulog sa imong kinabuhi nimo. Kabugo jud ka. Kaya ingon pa ang ulo, ingon pa niya, I am not smart enough. Basta pa yun ang basa in verse 15. Ingon pa, o si Moises ingon sa Dios, kung ako umanto sa katawan sa Israel, ingon kanila, ang Dios sa inyong mga katigulangan na subok kanako, nanay kaninyo, kung sila mamutana kanako, kung sa iyang ngalan, kung sa lisuntin ako kanila. May buko lagi siya. Ang ingon sa Ginoo, nung ingon niya sa Ginoo, sa mga isulti sa ilaha, Ginoo, mamutana sila, kinsa man ko, kinsa man nagsubok sa kuwa, kung sa ngalan ni mo Ginoo, kinsa man ba Ginoo? Talawa, ang sino ba ni Moses? Kung sino ba sa Ginoo kay Moses? Kung sino ba sa Ginoo? In verse 14, kung tanawan, in verse 14, yun siya, o kang Diyos, ningon kang Moses, ako, mao ako. Ano, mingon ba ka nga, dili ka smart, dili ka bright, dili ka upukan, ang Ginoo man ang Ginoo sa imo, dili ka upukan ang Ginoo? Upukan ang Ginoo, dili siya muhimo, dili ko upukan. Ikaw lang ang namunahuna na dili ka upukan, dili ka, ay, kinsa man ko, dili ko bright, pero sa inyo sa Ginoo, ako, mao ako. So kana lang ang word, hinugtukan nimo ang Ginoo nga ang Dios, siya ang Dios. Siya ang imong kubuhat. Sa paingon ni Moses, another excuses ni Moses, I am not talented na. Ito man niya paingon, dili mo ko talented Ginoo, pero pabitsikuya. Basta lanong sa kasilinganan. Mag-live pa sa Facebook. Di mo ko malo makanta Ginoo, pero makanta video kay diba? Isa pa, mortalan kanta, pagkiyaw ba? Usubot, pinuntakay. Pinapagpuling mic siguro. Say, di ba kung tumalong usayaw? Pero batuwag, kining, batuwag, kining, kuwan. Ano ba yung kuwan mo? Kining, bailing, this one. Okay mo kinay, pero pasayaw ba? Musayaw sa kuwan. Bagyo. Pero video pero atong kuan dinali this one. AI siguro atong pikas bubog. Bisa puro tuon at tuon nila. Sayo gyud. Pero sa Ginoo pamingon, musayaw sa kalipay matay. Luya man ora kini. Napas mo. Ingon pa ni Moses, I am not talented enough. Wala bang ko'y talent Ginoo? Meaning, ingon niya, I don't have a leadership skills. Wala ko leadership, Ginoo. May ingon pa, uban rin, may ingon na, dili mo ko. Leader type kita ako.
Ngayon, magsulti nga dili kang leader tayo kasi Moses nala siya. Kaya, dili mo po. Auto, Ginoo, dili sila susunod sa kuha. Sila maminaw. Ha? Ingon niya doon yan. In verse 1, ino ba niya sa 1? Unya ang Ginoo, mingon kang Moses. Sultiya katawan sa Israel sa pagbalik ug magkampo. Yung kanya, unya si Moses itubag, apan dili sila mutuo ka nako, kung dili mamatay sa akong tingog, kung kay sila moingon, ang Ginoo wala magpakita kanimo. Wala ni sort, maglid-lid ka, kanya na tao na moingon nga. Huna-huna ka, basit sa mutuo sa kuha. Hindi sila mutuo sa kuha. Wala ingon, pati Moses siya sa Ginoo. Ingon niya, Lord, sukul ko nimo. Kanya, kasi di sila mutuo sa kuha. Di sila maminaw sa kuha. Di sila musulod sa kuha. Hugon siya, kaya reason sa Kristohanon, at hiling ko, kasi di ko katukuhan, kasi di sila mutuo sa kuha, kasi di sila musunod sa kuha. Mga reason, na nasundog sa Kristohanon, diha ang Moses. Pero ang Ginoo, nasin tubag. Ano, ang sayang tubag? God answer, He give Moses 3 miraculous signs. Ang sabihin, mga signs, tulog ka rin, the signs, the changing of Moses staff into snake. Pakitaan sa Ginoo, giusap sa Ginoo ang iyang sungkol, gihimong bitin. Another one, the changing of the appearance of Moses' hand. Ha? Giusap sa Ginoo ang kamot ni Moses. At ito ang isulpog, pagsulod niya sa pusa, paggawas ng ibong sanlahot, isulod niya balik, pagkakabili niya, wala na sanla. Ang bitin, ikuha niya dito sa ubangan ni Paraon, pagbutang niya sa yuta, pag-iksa niya sa sungkol ng ibong bitin. Mga miracles na ibong Ginoo. Oh, gusto pa yun. And the changing of water into blood. Ang tubig, ihimong dugo. Kung sapa, katalibuanan ni Paraon. Nag-ihimo niyang blood, ihimo niyang dugo. Now God gave Moses signs to prove to Moses and the Israelites that God was with Moses. Ipamatutaan sa Ginoo, lahat ko kay Moses pinagi sa mga simbolo na ang Diyos nag-uban diha ang Moses o sa iyang katawhan ng mga Israel. God will give you what you need to do His will. Ihatag sa Ginoo ang tanan nimo gikinahanglan aron mabuhat lang nimo ang kambuton sa Ginoo. Pero si Moses, dahil si Moses, nagpadayon siya og hatag og excuses sa Ginoo. Ingon pa si Moses, another excuses niya, I'm not qualified. Dili ko qualified kasagaran Kristohanon namin mo ko niya problema. Dili ko qualified kay daghan man mas qualified pa sa ako na Ginoo. Ako man ha? Hitler ron ko. Ha? Dili ko qualified na may mga school graduate dyan, na may mga college language dyan. Ano na sila Ginoo? Ay, ang rason na ito. Ang pagtubo sa tanaw sa ko, galingon mo dahil minundahin ka, dili ko qualified. Si Moses, tingali, minun sa dili ko qualified. Kaya naman. Ha? Ano dili man siya qualified? In verse 10, ako tanong. Tanong na ito, ano dili qualified siya sa iyong panangkaw? Apan si Moses ningon sa Ginoo, "Oo, ako Ginoo, dili ako maayo manulti, bisan hangtod karon ug bisan sukat sa imong pagigsulti sa imong ulikon, kaya ako hinay nga mosulti ug yungit ug dila." Imagine mo? Kasi ito ni Moses, pero dili sa siya qualified. Isa, hinay ko manulti, na yungit ko yuko. Yungit ba ka na? Asa ka? Ano ba? Ano na yungit? Ano? I love you. Yungit. Wala yungit. So kung ngayon wala yung reason dito. Sorry, paingon lang. So, ang Ginoo, tawag ka na ito. Ato ka dito sa promised land. Wala yung kabalakan. Dili ko qualified, Ginoo. Kanang, di ba kumahay manulti? Yungit ko. Hindi ko manulti. Matignan ako ba? Hindi ko kabalo masulti, hindi ko kabalo matulog, hindi ko kabalo sa masul, sa maguman. Puro lang sa lugtanan. Kaso hindi ko tutulog kay, hindi ko kabalo sa masul, sa maguman. Hindi ko ako pastor kay, hindi ko kabalo sa masul, sa maguman. Hindi ko qualified. Pero masaya ko ba sa Ginoo? Tanawa, kasi kinali ang imuha word na excuse. Hindi ka qualified, hindi ka maay manulti. Ngayon sa Ginoo, in verse 11, ano ba niya?
Kinsa naghapak sa baba? Ano pa mabala sa Ginoo kay Moses? Ingon niya sa verse 11. Ano na to? In verse 11, ingon pa niya, o niya ang Ginoo, mingon kaniya, kinsa ba ang nagbuhat sa baba sa tao? Kung mingon kasi mo, kung hindi mo kumain mo doon sa Ginoo. Ingon pa ako sa Ginoo, kinsa naging mo kayo sa baba niyo? Di ba ang Ginoo? Ano dito sa usalik? Kung sa iyo sa sulti, ang Ginooan ang naging sa inyong baba. Another na excuse ni Moses, yung pa niya, I'm not the best choice. Kasagaran niya na ka. Lord, ako'y lakhan. Ano ako man? Si Juan niya, si Tapulano, si Juan niya, si Pedro niya, si Maria niya. Tawag mo ka sa Ginoo, anili ko qualified Ginoo, si Juan lang si. Ang buon ka. Si Juan lang. Ka. Sinana, kaya hindi ka qualified. Kung ni Moses, I'm not the best choice. Kapay lakhan Ginoo, ano ako ba? Ha? Ano man? Tanong mo siya sa kalingon, nakapapay siya. Wanted siya sa Ehipto. Tumingon siya, ano ako man Ginoo, I'm not the best choice. Ingon pagit siya, please. Pangita na lain Ginoo, padala dito sa Ehipto. Ang karoon sa ingon ni, kung sa'yo, tubag sa Ginoo. Nakitubag yan mo ng Ginoo. Verse 14 to 17, doon pa niya, Aaron will help you. Nahinong ka sa iyong iksoon? Iksoon ba niya si Aaron? Si Aaron, napadulong na dito. Kahit tapang si Aaron, ang silbing papa. Wala, spokesperson si Aaron. Siya ang spokesperson ni Moses. Wala siya sa malakan niya, wala siya si Paul Saundar, narinuki. Spokesperson siya ni Moses. Wala si Aaron ang, si Moses na, Aaron, sundi ang mga tao, manghipos kayo, nakaw ta. Ano na si Aaron ito? Kasi Aaron sumofos. Yung lakaw mo, tumanda mo, manghipos mo. Walang trabaho ni Moses. Ito na ingon si, wala yung trabaho ni Aaron. Ito kung na ni Moses. Ayaw man Aaron, bubulong sa kay kapoy. Baktas. Bakit sa kamulay sa tanan. Wala si Aaron sa mga tao na, mga katawan sa Israel, nagingawa ng Ginoo, nagingawa si Moses, bumulong ka, ang pamulay ka, kay kapoy yung baktas. Wala ang trabaho ni Aaron. Kapag ipatapos, no pa rin Moses completely missed the message of God's power. He completely missed the message of power. Kalimot siya, unsa kagamhanan ng Ginoo. Ingon pa niya, ingon pa ang Ginoo, I am who I am. Bagot pa ni Warren Wiersbe, yung pa na, I am is all that we need in every circumstance of life. Anang na mga circumstances sa kinabuhi, ang ikinahanglan ng nimo, I am. Isa man ang I am, ang Ginoo. I am who I am. Kung wingon ka, Lord, hindi na ko kaya. Hinumdumi lang, ako, mao ako. Kung wingon ka, Lord, hindi na ako kaya makatindog sa tubangan. Hinumdumi, I am who I am. Ako, mao ako. Tingali, mura kang si Moses. Narangkat mo na mga excuses. And maybe, nagmatuntag mga fails, mga failure sa nangagi ni mo mga kinabuhi. Tingali ba kayo mong ka, maon ako kinabuhi ganyan to. Walang, dili ko ako yan, ginuwi, maon ako kinabuhi. Si Moses, maon ako niya kinabuhi ganyan to. Kaya nakapatay siya. Tingali, isa na sa mga hinungdan, anong may rason yun siya na di siya musutong sa Ginoo. Kaya pangit niyang pas. Ganun nyo, kung ito yung pas, kinabuhi, wala ka na rin simbahan. Wala nakaka rin simbahan. Ay nagkinahanglan ka kung dito pinakinabuhi. Wala nakaka rin sa simbahan. Kaya pangit yung pas. Kaya kung maayos mong pas, wala ka rin simbahan. Kaya buhingon man ka, anong mga lagat ako sa Ginoo mabuutan mo. Pero kung pinaka-realize ka, kaya ikaw sa ka makasala, na-fail ka, kaya ito, wala nakakasimbahan. Ito pangalagan ka. Wala kong tawag ka sa Ginoo, hinumdumi. Si Moses, itawag sa Ginoo, na na-fail ko siya sa iyang pas.
Tingali mahadlok ka. Fail sa future, sa ugma, sa imong kinabuhi. But remember, in Philippians, remember the word of God, Philippians 4:13, nag-ingon, I can do everything through Him who gives me strength. Mapuhan na ko ang kanan. Inaagi sa Ginoo na naghatag ka na ako. Ano dili mo kaya? Hindi magod ka magpatabang sa Ginoo. Ano dili mo kaya kung parong sa tubangan? Hindi magod ka magpakitabang sa Ginoo. Ano dili ka mutudlo? Hindi magod ka magpakitabang sa Ginoo. Ingon pa si Pablo, I can do this. Kaya na kukuha ko ng tanan. Inaagi sa tabang sa Ginoo. Maghatag ka na ako.